matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes, Petsa 29, ni buwan sa Nobyembre, ning tuiga 2024. Sangan sa ato Station Manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, Barangay Mayahay, adunay mas luwas og modernong pedestrian overpass. Mga tinubdan sa illegal nga droga, gitumbok. 5 ka tourist destination sa Iligan unang gikonsiderar nga butangan og tourist police. Sa kauluhan, mga nahimo nga diskarte versus Tibes planong gamiton, batok Vice Presidente Sara Duterte. 155,000 ka mga senior citizens makadawat sa kinatibuk-ang 465 milyones pesos nga social pension gikan sa DSWD. NBI posibleng ipalabay una ang sumon kang Vice President Sara Duterte kabahin sa investigasyon sa iyang assassination remarks versus Presidente Bongbong Marcos. DOJ opisyal giklaro nga bugtong ang ombudsman lamang ang mahimong magsuspende kang Vice President Sara Duterte. Balita sa gawas sa nasod, Trump gipanganlan ang usa ka kanhi wrestling executive nga mahimong US Education Secretary. Balita sa kinabuhing Kristohanon, hate crimes ngadto sa mga Kristohanon sa Turkey ni doble ang mga kaso. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, aduna nay mas luwas ug mas nindot nga pedestrian overpass ang Barangay Mayahay ning siyudad sa Iligan. Ang 2.8 milyones pesos nga kantidad sa proyekto sa rehabilitasyon natapos na ug baguhay lang na turnover. Ang renovation naglakip sa pagpintal, pagtaod sa tiles, cladding ug bag-ong mga suga. Strategic nga nahimutang taliwala sa Iligan City Central School o sa Special Education Center. Ang nag-upgrade nga overpass sa tinguhan ini nga mapaminusan ang risgo sa aksidente alang sa mga estudyante, mga magtutudlo ug uban pang mga pasahero nga motabok sa naasoing highway. Tulo ka mga major areas ang gi-identify kung asa nagagikan ang supply sa kinadiling nga droga. Kini base sa gipalugwa atol sa Provincial Anti-Drug Abuse Council meeting ning bagway lamang sa Lanao del Norte. Nakabase kini sa intelligence gathering, tactical interviews sa mga naaresto nga suspect. Unang major suppliers sa ginadili nga droga gikaingong nagagikan sa Lanao del Sur, partikular na sa Maging, Madalom ug sa Marawi City. Ikaduha giingong nagagikan sa Salvador, samtang ang marijuana giingong nagagikan sa Luzon. Area nga gipang suplayan mao ang Iligan City ug pipila ka mga lungsod sa Lanao del Norte. Sa pinakaulahing report, ang tinubdan sa droga nagagikan sa Malaysia nga giagi sa Basilan, Sulu ug Tawi-Tawi.
5 ka mga tourist destination dinhi sa dakbayan sa Iligan ang unang gikonsiderar nga butangan og tourist police. Gibutya kini ni City Administrator Dr. Darwin Manubag nga kini naglangkob sa Sikyop Maria Cristina Falls, Tinago Falls, Mimbalot Falls og dito sa Timuga. Sumala pa ni Manubag dugay na kini nga hangyo sa Siao Administration aron nga mukusog ang turismo og mas mukumpiyansa pa ang mga turista nga mobisita sa mga tourist destination dinhi sa dakbayan Siligan. Tinguha sa LGU nga matagamtaman sa mga turista nga luwas sila sa panahon sa ilang pagbisita sa mga nindot nga talan-awon dinhi sa syudad. Sa pagkakaron, gitun-an pa kon pila ka tourist police ang ibutang dinhi sa dakbayan sa Iligan. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalaing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitana ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Giakusahan ni Vice President Sara Duterte ang kasamtangang administrasyon sa pagsundog sa susamang playbook nga gigamit batok sa gipalagpot nga si Kanhi Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Armetives Jr. Pinasubay kini sa subpina nga giisyu batok ngadto kaniya alang sa sumalapay pagsupak sa Anti-Terrorism Act. Gihimo ni Duterte ang pahayag human magpagawas og subpina ang National Bureau of Investigation batok ngadto kaniya may kalabutan sa sumalapay mando sa pagpatay nga gihimo niya batok kang Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Marcos og Speaker Martin Romualdez. Gisulti sa ikaduhang presidente nga ang tumong sa administrasyon sa paggamit sa nasong balaod batok kaniya aron sundogon ang gihimo nila kang Tives nga giakusahang mipatay kang Gobernador Ruel Digamo. Sumalaba kang Vice Presidente Sara Duterte lakip sa mga taktika niini mao ang kansilar sa iyang pasaporte, pag-isyu og red notice batok kaniya aron malimitahan ang iyang pag-adto sa ubang nasod, ang pag-freeze sa assets sa Anti-Money Laundering Council og pag-isyu og mga search warrant batok ngadto kaniya. Mga pudapod sa kapin 465 milyones pesos nga kantidad sa social pension sa ang Department of Social Welfare and Development sa mga senior citizens gikan sa programang Social Pension for Indigent Senior Citizens sa Legazpi, Albay, Bicol Region. Sumala pa sa tigmamaba sa DSWG Region 5 nga si Cristina Liene makadawat ang gidaghanong 155,292 ka mga senior citizens gikan ni atong Enero hangtod sa Setyembre karong tuiga sa mga pensyon ilalom sa nasyong programa. Alang usab sa fourth quarter, padayon ang pagpahigayon sa ahensya og payout sa lain-laing mga local government units sa tibuok nasod alang sa hapsay nga pagpanghatag nini ngadto sa mga benepisaryo. Base usab sa datos sa DSWD, sugod Nobyembre 27, ang hatagan na og kapin sa 115.5 milyones pesos ang ahensya sa 38,503 ka mga benepisaryo sa Albay, samtang 41.5 milyones pesos usab nga kantidad ang nahatag sa mga tigulang nga residente sa Camarines Norte nga maabot usab sa 13,852. Samtang padayon ang DSWD og mga regional offices nini sa pagpahigayon og mga house visits aron masigurong insakto ang mga impormasyon nga gihatag ngadto sa ilang buhatan. Posibleng i-reschedule o ipalabay una ang summon o pag-imbitar kang Vice President Sara Duterte alang sa investigasyon sa sumalapay grave threat o posibleng pagsupak sa Anti-Terrorism Act kasunod sa iyaang pahayag nga adunay gitahasan siya aron mo patay kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung ugaling
patyon siya. Sumala pa kang National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago kuno galing pangayoon ni Vice President Sara nga i-reschedule ang iyang sumon, posibleng pagatugutan sumala pa niya kini aron nga makatambong ang Vice Presidente sa pagdungog sa House Committee on Good Government and Public Accountability karong adlaw, Biyernes, Nobyembre 29. Ang komite nga gipanguluhan ni Manila Representative Joel Chua ang nag-imbestigar sa confidential funds sa Office of the Vice President. Apan sa pagkakaroon, sumala pa kang Director Santiago, wala pa'y nadawat nga request ang NBI gikan sa Vice Presidente. Nauna nang gikumpirmar ni Vice President Sara nga nadawat na niya ang subpoena gikan sa NBI. Gisulti usab ni sa Vice Presidente nga iyang hangyoon nga mag-reschedule kini tungod kay unahon sumala pa niya ang pagtambong sa pagdungog sa House panel aron magpakita og suporta sa mga staff nga moatubang isip resource person. Sa pikas bahin, gisuspende ang Quad Committee hearing karong adlaw. Gipatinaw sa usa ka opisyal sa Department of Justice DOJ nga dili mahimong suspendihon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Vice President Sara Duterte kini luyo sa assassination remarks. Sa Vice Presidente, batok nila ni Presidente Bongbong Marcos sa First Lady Liza Aranita Marcos o House Speaker Martin Romualdez. Sumala pa kang Justice sa Under Secretary Jesse Andres. Bugtong ang ombudsman lamang ang mamahimong magsuspinde sa ikaduhang pinakataas nga opisyal sa nasod, samtang ang Presidente ang mahimo lamang magsuspinde sa mga local government executives. Bisan pa man ini, gisulti sa opisyal nga mahimong mag-atubang sa disqualification gikan sa public office si Vice President Sara o galing mapamatud ang guilty siya sa pagsubak sa anti-terror law sa atong nasod kung asa ang paghulga niya ni Presidente ang mamahimong ilambigit isip paagi sa paghimo og kagubot o kahadlok sa pagdestabilize sa gobyerno. Pagasilutan usab sumala pa niya sa ilalom sa naasong balaod ang hulga aron mohimo og terorismo o pagkonsabo sa paghimo og terorismo. Una na usab nga gipatin-aw ni Vice President Sara nga ang iyang gibuhian nga mga pamahayag ang taken out of context lamang o gipasabot niining mamatay una siya ayha niya mapahigayon ang pagpatay nila ni Presidente Bongbong Marcos og First Lady og House Speaker. Gipatin-aw usab sa Vice Presidente nga wala siya mogamit og pulo nga assassin sa iyang nahimong mga pamahayag batok sa Presidente. Tubag sumala pa niya nga common sense aron nga masabtan og dawaton nga ang conditional act of revenge ang dili lawas sa active threat o kini usa ka plan without a flesh o usa ka planong walay unod. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gipanganlan ni US President-elect Donald Trump si Linda McMahon nga kanhi Chief Executive Officer sa World Wrestling Entertainment nga mahimo nining Department of Education Secretary. Sumala pa ni Trump nga si McMahon usa ka advocate sa parents' rights diin gibarugan niya ang pagtarong sa education policy sa nasod. Bisan pa man nga kanhi wrestling executive adunay 16 ka tuig nga experience si McMahon isip Board of Trustees sa usa ka pribadong tulungaan og 2 ka tuig nga experience sa Connecticut Board of Education. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, ni doble ang kasong nataho nga adunay kalabutan sa hate crimes batok sa mga Kristohano sa nasod sa Turkey sulod sa tuig 2021 ngadto sa 2023. Sumala pa sa Freedom of Belief Initiative gikan sa napulo ka mga kaso kaniadtong tuig 2021. Ana-ana sa 22 ang mga natahong kaso sa hate crimes batok sa mga Kristohano sa tuig 2023. Gikan sa tuig 2020 ana sa 52 ka mga kaso ang nataho diin daog ang mga Kristohanon sa bisan unsang paagis pagpanglutos. Sa kasamtangan, ika-50 ang Turkey sa Open Doors sa World Watch List diin adunay mga natahong Kristohanon nga gipanglutos.
O karon sa kahimtang sa pagmanabana sa dagan sa panahon, ang shear line ang makapiktar sa eastern section of Central and Southern Luzon. Intertropical Convergence Zone ang makapiktar sa Visayas ug Mindanao. Ang Mindanao, Eastern Visayas, Central Visayas ug Negros Island Region na makasinati og madagumon nga kalangitan inubanan sa mga pag-ulan-ulan, epekto kini sa Intertropical Convergence Zone. Ang Quezon, Laguna, Bicol Region ang makasinati gihapon og madagumon nga kalangitan inubanan sa pag-ulan-ulan, epekto sa shear line. Samtang ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Metro Manila, Ilocos Region ug bangbahin sa Central Luzon og uban pambahin sa nasod ang makasinati og madagumon nga kalangitan inubanan sa pag-ulan-ulan, epekto sa hangin-amihan og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 22 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:04 ug mosahop unya sa alas 5:25 sa sayong takna sa kagabihon. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balitang lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.